Nagsugod kita karong gabi na sa labas nga balita mahitungod sa gubat sa Iran. Ang mga embahada ug konsulado sa Amerika gitaki karong gabi na gadunay mga Amerikano nga na-stranded sa tibok rehiyon. Sa ulahing bahin karong adlaw usa ka drone strike ang gitahod duol sa konsulado sa Amerika sa Dubai. Ang drone nahagso sa usa ka parkingan ug miulbo ang kalayo pipila lang ka oras ang milabay. Duha usab ka drone ang miigo sa embahada sa Amerika sa Saudi Arabia. Sa pagkakaroon 11 ka mga embahada sa rehiyon ang gisaradan karong gabi una. 24 ka oras human ang State Department miawhag sa tanang mga Amerikano sa pagbiya sa Middle East. Si Secretary of State Marco Rubio na mahayag sa ulahing bahin karong gabi una nga nangandam na sila sa mga flights sa militar o mga charter flights, lakip na ang pagpangita og mga ruta sa yuta aron ang mga Amerikano makatabok sa ubang nasod o makagawas sa rehiyon. Ug karong gabi na tungod kay gipasaradan na sa Iran ang Strait of Hormuz, din moagi ang dakong bahin sa lana sa kalibutan. Si Presidente Trump tag-ingon nga iyang tagon ang US Navy aron ma-escort sa mga barko kung gikinahanglan. Ang Chief Foreign Correspondent sa ABC News nga si Ian Panel mo'y mangulo kanato gikan sa maong rehiyon. Karong gabi na mga embahada ug konsulado sa US kipangatake sa Iran, samtang ang mga lungsuranon sa Amerika nagtanggong sa rehiyon nga giduslit sa gubat. Ang State Department naningkamot karon sa pagsiguro ug ang mga eroplano sa militar ug mga charter plane aron sila mapagawas human giingnan ang mga Amerikano sa 14 ka mga nasod nga mamakwit na. Karong gabi na usa ka video sa ABC News napakita sa usa ka drone sa Iran nga mibangga sa konsulado sa US sa Dubai. Ang pagbuto og sunog nahitabo sa usa ka parkingan tapad sa konsulado. Ang embahada sa US sa Amman, Jordan gitarget usab ug ang mga pag-atake sa drone nakapanghunong sa operasyon sa embahada sa US sa Riyadh, Saudi Arabia. Matud sa mga opisyal, sa pagkakaron wala pay naangol niining mga pag-atake ha. Ug karong gabi na samtang mga Amerikano na stranded sa tibok Middle East, ang atong reporter nga si Karen Travis nangutana kang Presidente Trump kung wala ba'y plano alang niini sa wala pa giatake ang Iran. Ang komersyal nga biyahe sa eroplano sa pagkakaroon limitado kay sa Middle East ug libuan ka mga Amerikano ang natanggong. Nganong wala may plano sa pagbakwit o pagpadala pa kamo og mga eroplano aron makuha ang mga tawo? Nahitabo ang tanan sa paspas kayo nga pamaagi. Sa ulahing bahin karong adlaw si Secretary of State Marco Rubio na mahayag bahin sa plano sa pagpagawas sa mga Amerikano. Og kini himuon pinaagi sa nagkalain-laing pamaagi, mga charter flight sa militar ug adunay mga kahigayunan sa komersyal nga biyahe. O sa uban nga higayon, mga ruta sa yuta nga magtugot kanila sa pag-adto sa kasikbit nga mga nasod nga tingali adunay bukas nga mga tagpahanan ni anang panahona. Karong gabi na ang presidente nag-ingon nga siya natingala sa kadak-unon sa panimalos sa Iran sa tibok rehiyon. Natingala ko o karon kining mga nasura dungan nga nakig-away batok kanila og lig-on ang ilang pakipag-away. Karong gabi na epektibo gipasaradan sa Iran ang Strait of Hormuz din miagi ang 20% sa lana sa tibok kalibutan. Hinungdan sa pagpasaka sa presyo sa lana o gasolina. Si Presidente Trump tag-ingon nga kung kinahanglan ang US Navy mohatag og escort sa mga barko sa Strait of Hormuz. Samtang ang US ug Israel naglunsad og laing hugna sa pag-atake sa Iran, kapin 7 ka gatos ka mga Iranian ang namatay sumala sa Red Crescent. Karong adlaw adunay nahitabong dungan nga lubong alang sa mga biktima sa pag-atake sa eskwelahan, diin kapin sa 160 ka tawo ang namatay. Ang Pentagon wala pa makapatid-aw kung unsay nahitabo ug ang Israel nag-ingon nga giatake nila ang usa ka lugar sa Qom diin ang Interim Leadership Council sa Iran nagtigom aron magpili og bag-ong supreme leader.
Misubang na usab ang tensyon sa kalangitan sa ibabaw sa Israel. Mga missile gikan sa Iran ang nagpadulong samtang ang mga air defense system sa Israel paspas nga milihok aron kini mapugnan. Human sa pipila ka adlaw nga sunod-sunod nga pag-atake sa Amerika ug Israel batok sa mga militar sa Iran, naglungsad ang Tehran og usa sa labing kusog nga balos sa pag-atake. Nidahunog na usab ang mga siren sa nagkalain-laing syudad sa Israel. Ang mga residente nagdali og dagan padulong sa mga evacuation center ug pipila lamang ka segundo human niini misiblak ang kalangitan tungod sa naglupad-lupad nga mga missile. Makita ang mga missile nga nagpadulong sa Tel Aviv ug Jerusalem, samtang naglungsad ang pwersa sa Iran og laing balod sa pag-atake. Gilungsad dayon ang mga interceptor sa Israel aron mapugnan ang mga missile nga nagpadulong paingon sa yuta. Ang Islamic Revolutionary Guard Corps sa Iran ming-angkon na sila naglunsad og crucial missile nga mokarga og 2 ka toneladang eksplosibo ug adunay gilayon nga moabot og 3,000 kilometro. Sumala sa IRGC ang maong missile gitumong sa Ben Gurion Airport. Sa laing bahin, giakusahan sa Israel ang Iran nga migamit kini og cluster munitions. Kini nga armas mahimong ihulog sa langit o ilunsad gikan sa yuta ug makapagawas og labing daghan nga sub-munitions. Gila kini sa kusog militar tungod sa kalakip na kadaot na madala niini sa mas dakong lugar. Sa kasamtangan, nagpadayon ng tensyon sa kahanginan. Ang Iran may padayon gihapon sa pag-atake. Ang Iran magpalupad gihapon og missiles ug drone. Samtang ang Israel nag-deploy og interceptors ug naglunsad og airstrikes nga moabot sa sulod sa teritoryo sa Iran. Sa matag sunod nga pag-atake, mas nagkalisod ang kahimtang sa mga sibilyan sa rehiyon. Ang mga pasidaan nga kaniadto ginahuna lamang nga posibilidad karon nahimo ng adlaw-adlaw nga realidad samtang nagakusog ang operasyon sa duha ka panig. Tungod niini, ang kalangitan sa West Asia karon giila nga usa sa pinakagrabing giilugan nga battle zone sa kalibutan. Kini ang report sa WION World News. Mayong adlaw sa tanan, may nito namang ginaabi-abi ang atong mga tiglantawan gikan sa nagkalain-laing dapat sa kalibutan. Ako si Natalie Allen ug ako si George Howell gikan diri sa CNN World Headquarters. Ani ang mga balita karon. Usa ka dako nga barko ang nabangga sa Francis Scott Key Bridge sa Baltimore, Maryland nga hinungdan sa grabing kadaot. Ang taytayan anaa sa gawas nga bahin sa pantalan sa Baltimore. Ang video nga nakuha sa CNN nagpakita nga ang taytayan nahuno ngadto sa tubig sa ubos. Sa pagkakaron wala pay impormasyon mahitungod sa mga namatay o naangol. Sumala sa mga otoridad sa Maryland, ang tanang trapiko gipatipas palayo sa maong lugar. Among ipadayon ang paghatag og dugang nga impormasyon kabahin niini dinhi lamang sa CNN. Daghang salamat sa inyong pag-uban. Ako si Rosemary Church, magpadayon ang CNN Newsroom uban kang Ana Coren. Usa sa mga butang nga para nako makapainteresado kayo isip usa ka tawo nga eskwela o winter camp sa bata pa o ganahan jud og snow kay ang pagkawala kaayo snow baghoy lang sa meter sa bulan sa Enero tan-awa ra jud ni sugod ni atong 2017 ang tuig nga naay sobra sa napulo ka pulgada nga snow sa Enero, duha lang sa Washington DC ug duha sa New York. O usa lang sa Philadelphia. Snow-starved na jud ta sa kadaghan sa mga dagkong syudad dapit sa 95 gikan sa Washington DC hangtod sa New York City. Naglaom ko nga mausab ta ni karon. Chloe, salamat. Ug usab usa ka inahan ang naapay nagpadayon nga mga anak. Dako kaayo nga kasakit kini para sa maong pamilya. Gusto na kong iawag si Sharon Waxman, Editor-in-Chief sa The Wrap.
Sharon, daghang tawag nakailawg nakahinumdum kang Lisa Marie Presley sa nagkalain-laing henerasyon. Adunay mga nakahinumdum kaniya sa dihang bata pa siya ug palangga kaayo ni Elvis Presley ug sa batan-ong si Priscilla. Ang uban usab nakahinumdum apil ng akong henerasyon sa dihang nagminyo siya kang Michael Jackson o ni Nicolas Cage. Daghang tawo sa lain-laing henerasyon ang nakaila kaniya. Og nakahibalo usab sila kung giunsa niya ginahisgutan ang kasakit nga iyang naagian ni adtong tuig 2020 sa pagkamatay sa iyang anak. Dugay na siyang nailhan sa publiko og karon nabalitaan nato nga siya namatay na. Daghang salamat sa inyong pag-uban kanamo. Ako si George Howell. Ako si Natalie Allen. Ayaw pagbiya o magpabiling paglantaw. Mubalik kami dayon alang sa laing oras in newsroom. Uban sa mga importanteng balita para ninyo karon. Ginvolved ni sa usa ka United player sa Manchester nga si Harry Maguire. Giatulan siya og 15 ka bulan nga suspenso human nga mahukom na guilty sa Greek courts. Datubang ang Manchester United Center sa aligasyon nga gamay nga pag-atake, pagsupak sa pagdakop ug pagpanuhol sa usa ka insidente diha sa Mykonos, Greece niadtong Agosto 2020. Mapriso siya sa tulo ka kaso. Ang Sky Sports News nagasabot nga matuman ang grupo ni Maguire sa kaso. Maong si Harry Maguire kay makadawat og 15 ka bulan nga suspensyon sa mga aligasyon nga gamay nga pag-atake, pagsupak sa pagdakop ug pagpanuhol. Ug sa mga lain pang balita, LTO nagpagawas og show cause order batok sa vlogger tungod sa insidente sa Zambales. Nagpagawas og show cause order ang Land Transportation Office LTO batok sa usa ka sikat nga motorcycle vlogger tungod sa usa ka road rage nga nahitabo sa Zambales nga nag-viral sa social media. Gipangayuan og katin-awan ang iyan na motovlog kung ngano nga dili angay suspendihon o bawion ang iyang lisensya. Human siya giingong nagsugod og away sa dalan batok sa usa ka driver og pick-up truck. Gimanduan ni LTO Chief Assistant Secretary Vegor Mendoza II nga ang mga vlogger kinahanglan mogamit sa ilang impluwensya sa pagpasiugda o responsable nga pagdrive ug dili ang paglapas sa kaluwasan sa dalan. Sa maong video, makita siya na nga naghimo og bastos nga senyas ngadto sa maong driver. Human niya giingong reckless kudanghag kini mo drive. Bisan pa man sa pagsabot sa driver sa pickup, kadayon gihapon ang vlogger sa pagkipaglalis o paghimo og mga insulto bisan human na nibiya ang driver. Nanumpa ang Department of Transportation nga batukan ang reckless driving ug road rage aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Bisan pa man og nangayon na og pasaylo siya na sa internet, padayon gihapon ng LTO sa ilang investigasyon. Ug sa mga lain pang balita, usa sa labing importante nga gian sa mga barko sa kalibutan ang naputol. Ang Iran na napasa nga atekuhan ang bisan unsang barko nga misulay sa pag-agi sa Strait of Hormuz. Gipatorya sa nilang mga tapit sa area sa Middle East, lakip na kinadakang oil refinery sa Saudi Arabia, usa ka pesyalidad sa liquefied natural gas sa Qatar ug isa ka dako nga oil refinery sa Kuwait. Kining tanan nakapausbang sa presyo sa enerhiya nga naghimo sa presyo sa lana ug liquefied natural gas nga mas mahal pa. Strait of Hormuz sa kahigtin nga agianan sa dagat sa gawas sa baybayin sa Iran. Mao kinahanglanon din moagi ang hatik 20% sa konsumo sa lana sa tibuok kalibutan. Kadtong Lunes sa kataas nga opisyal sa Revolutionary Guard sa Iran miingon nga sarado na ang maong agianan o kinsa man gani ang musulay sa pag-agi, ila kinasugon ang maong mga barko. Ang pagpahuot niini mahimong nakapasuko sa China mao ang kinadakang importer sa krudo sa tibuok kalibutan ug ang kinadakang mupalit og lanas gikan sa Iran. Aduna kitay bagong balita sumala sa usa ka tinubdan nga mitaho sa Fox News reporter Jennifer Graffen. Ang US Embassy sa Riyadh, Saudi Arabia giigu sa duha ka drone. Ang ikatulong drone anaa pa sa dalan ug posible nga maigo bisan unsang orasa. Sa pagkakaron,
Ang embahada nagpagawas og shelter-in-place advisory sa mga Amerikano nga naa sa Saudi Arabia. Samtang ang gobyerno sa Estados Unidos nagbutang sa tanang lungsuranon iniini sa rehiyon sa high alert ug nag-awhag sa mga naa sa 14 kalain-laing nasod sa rehiyon nga mobiya dayon. Labaw pa karon kaysa sa mga niaging tuig sukad pa sa 9/11. Ang Estados Unidos anaap sa pinakataas nga alerto batok sa posibleng pag-atake sulod sa mismo sa nasod. Samtang niini, ang FBI nag-imbestigar sa pagpusil sa Austin, Texas alang sa posibleng koneksyon sa terorismo. Ang 53 anyos nga suspek nagsulob og sweatshirt nga adunay nakasuwat nga Property of Allah nga posibleng usa ka timailhan og usa usab ka t-shirt nga adunay bandila sa Iran. Gipusil niya ang mga tawo gawas sa usa ka bar sa Austin niadtong katapusan sa semana nga miresulta sa pagkamatay sa duha ka tawo ug pagkaangol sa 14. Siya usa ka naturalized citizen gikan sa Senegal. Gipusil ug napatay sa mga pulis ug hangtod karon nagpadayon pa ang mga awtoridad sa pag-imbestigar aron mahibal-an ang tinuod nga motibo sa maong insidente. Samtang niini, nagkadako usab ang kahadlok karong gabhiuna mahitungod sa posibleng sleeper cells sulod sa Estados Unidos. Syempre, nagbantay jud kami sa bisan unsang posibleng mahitabo. Kini usa ka kanhing rehimen o sistema nga gustong ipakaylap ang ilang ideolohiya ug musabwag og kahadlok. Andam kami ana kay nakakita na kami og inana nga klase sa mga tawo kaniadto. Ang mga Amerikano dili kinahanglan mabalaka kay nagbantay ug alerto kami ana. Mao kini ang naabtan sa tiran karong buntaga. Inyong makita nga ang tibuok o hapit ang tibuok syudad na puto sa mabaga og itom nga mga panganod. Nahitabo kini human sa dagkong mga airstrike sa mga pasilidad sa lana, sa habagatan o kasadpan nga bahin sa syudad. Ug ang nahitabo karon kay nag-ulan sad sa sukad pa sa sayong bahin sa buntag. Nako ipakita ninyo kay ang ulan nga nibunda karon murag naputos o napuno sa lana. Makita ninyo ang itom gyud kaayo ang tubig sa semento. Ug bisan pa dinhi sa paril, makita ninyo ang itom gihapon nga tubig dalan. Nahitabo kini na human sa usa ka gabi nga grabe ang pagpamomba dinhi sa kapital sa Iran. Diin nang gawas ang mga baga nga aso human gibombahan ang mga pasilidad sa lana. Napoy mga dagkong sunog ilabi na sa habagatan sa syudad. O karon buntaga makita ninyo nga ang tibuok syudad naputos niining dako og itom nga mga panganod nga natabunan sa tanan. Boss sa Meta, Mark Zuckerberg, mibarog sa usa ka mahinungdanong kaso sa korte sa Los Angeles aron natubangon ang mga akusasyon nga mga social media platforms iyang kumpanya makahinungdan sa pagkaadik. Kini ang unang higayon nga ang bilyonaryo nga nagtukod sa Facebook nagpamatuod sa korte bahin sa epekto sa Instagram sa pangisip sa mga batanon nga tiggamit. Gawas sa korte sa Los Angeles, among koresponde Peter Bose. Peter. Kini usa tuod kay hinungdanon niya kaso alang sa social media tungod kay mahimog mahibalaan kung giunsa ang mga platform sama sa Instagram ug YouTube gipadagan sa umaabot ng mga tuig ug ang sentro niini mao ang kaluwasan sa bata. Igo na ba ang gihimo aron mapanalipdan ang mga bata nga tiggamit sa internet? Pag-abot sa iyang adlaw sa korte, si Mark Zuckerberg sa unang higayon nagatubang sa usa ka hurado tungod sa mga pag-angkon nga ang social media gituyo nga gidisenyo aron mahimong makaadik. Ang maong kaso, usa sa kapin sa usa ka libo nga naghulat pa nga madungog. Gisangat sa usa ka 20 anyos nga babae nga giila lamang sa korte isip KGM o K uban sa iyang inahan. Nag-angkon sila nga ang iyang sobra nga paggamit sa mga plataporma sama sa Instagram ug YouTube sukad sa edad nga unom nagbutyag kaniya sa makadaot nga sulod. Gikan sa witness stand, samtang naglingkod si Kay sa atbang, gilunsad ni Mark Zuckerberg ang iyang dispensa sa Instagram. Gipakita kaniya ang mga internal nga email sa Meta gikan sa napulo ka tuig ang milabay nga nagisgot sa piho nga mga tumong sa kompanya. Lakip na ang pagdugang sa oras nga gigugol sa mga user og 12%.
Matud niya, kaniadto naghatag ang kumpanya og mga tumong base sa oras. Apan dili na, ingon niya. Mao ang paagi sa pagpadagan nila sa kumpanya karon. Dugang pa niya, kung ang butang adunay bili, mas gamiton pa kini sa mga tao. Ang 18 anyos nga anak ni Lori Shot, si Annalie, napakamatay. Sumala sa iyang inahan, na-addict siya sa social media, labi na sa Instagram. Diin sige siya og gamit og beauty filters ug nahimong sobra ka-addict sa iyang itsura. Wala na ko ang akong anak. Kining mga ginikanan dinhi, nawadan usab sa ilang mga anak. Wala na makapabalik nila. Dapat unta mag-graduate na sila o magninyo apan wala. Ang ilang mga ginikanan mao ay naa dinhi karon nagpakigbisog para kanila. Ang akong gusto lang maong hustisya, pagpanubag sa responsibilidad o kausaban. Ang maong husay gitutukan pag-ayo sa daghang tawo isip usa ka task case. Samtang daghang pa ang nangandam sa paghimo sa mga aksyonaron, sumala silang pananaw, mapanubag ang mga kumpanya sa social media ug mausab ang pagi sa ilang operasyon. Peter Bose, BBC News, Los Angeles. Nagpitik-pitik nga aso sa kalangitan sa Terra. Sa mga gihapon nga higayon, doon nakita na dungog nga posibleng anti-craft nga buto-buto hospital sa Iran. Ator saksihan karong gabi una mao sunod-sunod nga airstrike ni ana nga dapit. Apan doon na usab sa bagatan sa Tehran diin doon na kunoy refinery nga naigo ug doon na usab sa silakanan sa Tehran. Ug ilabi sa inyong makita dito nga nakita na dungog nga dagko nga mga puto sa taas nga panahon ug nakadungog usab kita og mga jet nga nangagi sa taas. Pusa murag usa kini sa mga higayom diin doon na dako nga balod sa airstrike na hitabo dinhi sa Tehran. Yung resulta inyo kanang makita din uban ni anang dako kaayo nga nagpitik-pitik nga aso. Grabe kayo kagabot dinhing dapita mga higala. Mapoy pag-abot na mo dinhi sa Sharon Oil Depot nga giatake kagabi sa nagsunod-sunod nga bomba. Nabati na mo to sulod sa isa ka oras, tingali mga isa ka oras ug tunga inubanan sa kusog nga hagtok og mga pagbuto nga among madungog ug kanang baga nga itong aso nakita na namo kagabi pa ug karon diya kami sa duol ug makita sa nato ang uban sa mga naguba nga mga tangke sa gasolina nga hangtod karon nag-ay gapoy kayo. Ug makita sa dinhi nato sa palibot nga ang lugar kay guba jud kaay. Naitawo nga dinhi nagayo sa poste aron na mabalik ang kuryente ug kaning tangke nga sakyanan nga nasa diri atubangan sa ilang gate perti sang guba. Kining mismong gate sa pasilidad kay guba na pod kaayo. Kining pasilidad makita nato nga guba jud kaayo siya human sa mga bomba nga nadawatan gabi ug hantod karon nagkayo paghihapon gani nagdilaab ug makita sad nato nga naay baga nga aso nga nakapalibot sa tibok syudad dinhi sa Tehran. Nag-uwan ka ganihang buntag dinhi sa Tehran nya ang uwan kay nasagulan na og gasolina. Kini isa gyud gid ako nga hitabo nga hantod karon magpadayon pa. Gusto na akong ipakita ninyo kini usa ka talan-awon dinhi sa Tehran. Human sa mga sunog nga nahitabo, nagulan karong buntaga ug nasuta ang adunay sagol nga lana ang tubig ulan. Makita kini sa usa ka puti nga sakyanan, diin ang patak sa ulan, nagbilin og itom nga marka. Sumala sa mga residente, nahitabo kini sa tibok buntag ug naghatag kini og kabalaka sa mga tawo dinhi sa Tehran. Sa pagkakaron, dili pa kaayo taas ang mga linya sa mga gasolinahan. Apan giingon sa otoridad nga maningkamot sila sa pagsulbat sa sitwasyon pinaagi sa pagkuha og sugnod gikan sa ubang lugar. Adunay gamay nga kabalaka tungod kay naapektuhan man ang mga impakan sa sugnod. Ang ubang gasolinahan nagsugod na og kadaghan sa mga motorista. Taas kaayo ang linya gikan dinhi hangtod sa tumoy sa kalsada. Grabe na ang trapiko. Dili ra man siguro kini dako nga problema. Kung mahotdan og sugnod, pwede ra ipakuway sa ang sakyanan o gamit og laing paagi sa transportasyon. Asa man kinigikan? Sa pagkakaroon, mao kini ang mga literal na panghitabo sa ibabaw mismo namo. Nakadawat kami og emergency alert system sa among mga cellphone nga nag-ingon nga misaka ang security alert level.
Kini ang unang higayon nga nakadawat kami og ingani nga mensahe sukad nagsugod ang mga pag-atake unom nakaadlaw ang milabay. Sa pagkakaroon na niya kami sa Doha, particular sa West Bay, mao ang sinutong lugar sulod sa syudad. Pipila lang ka minuto ang milabay na sinati namo ang mga kusog kaayong pagbuto o mga interception sa langit nga nagpadayon og mga 20 ka minutos base sa among nakita og nasinati. Ang among team aniya dinhi sa maong lugar sulod na sa unom ka adlaw apan kining panghitabo karon mo'y pinakakusog ug pinakataas nga serye sa mga missile attack nga among nadung. Nasayod kami nga ang mga missile gikan sa Iran tungod kay ang Qatar Ministry of Defense na pagawas og opisyal nga pahayag nga ginaatake ang Qatar pinaagi sa missile attack nga nagikan sa Iran. Sa maong pahayag gihangyo usab ang tanang tawo sa lugar nga magpabilin. Nakahunaw na baka muhuon sa ang pinag-besi nga agianan sa aeroplano sa tibok kalibutan? Sultihan na kamo. Kini mao ang so paingon sa Jeju Island sa South Korea usa kini ka 75 nga minutos domestic nga ruta tin 30 ka milyon ka tawo anang ngayon tuglupan ni adtong 2024. Ang Jeju Island usahay na ilhan isip Hawaii sa South Korea. Sa tibok kalibutan ang mga pinakabisi nga mga ruta sa lupad kay mga domestic nga ruta. Sa North America kini ana as tunga sa New York ug Los Angeles sa United States. Sa Europa kini ana tunga sa Barcelona ug Palma ni Mallorca sa Espanya. Sa South America kini ana sa tunga sa Medellin ug Bogota sa Colombia. Og sa Africa kini ana sa tunga sa Cape Town ug Johannesburg sa South Africa. Daghang salamat. Kami gipautan na sa una pala kung kinsa ang moduwa og handball ug wala sa bisag usa nila ang naisa silang kamot. Kaning mga bayhanan ni sign up og try out para sa US Olympic Handball. Ikaw sa kababayan sa US nga gusto makabaw sa handball, pwede ka ma-apply sa Olympic 2028. Matod pa niya, dahil nakaduwa na kag handball try out. Anak ko wala pa, ikaw ano siya, wala pa sad siya. Okay, ako sad wala pa. Kaning mga bayhan na puro athlete pero anduhan nila wala pa kaduwag handball play sa una. Ay dyan magtanong video sa una ko sa pagduwa sa handball sa una. Mauna ato ang kabisihan. Matod pa na siya Michael, ang handball tayo at gipahimutang para mabalik sa ating potential. O ang lista nagasugod sa 20, 24, 28. O ang mas tag-as kumpara sa lista sa Olympia. Usa na mo gipaila-ila sa ilahang mga edad. Isip usa ka atleta ikaw magbantay sa imong dula.